I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ug naa to sila sinang Kudapya and friends. Nakadungog jud kuno sinang Sabel, kuya. Ug mao na dayon to. Human sa pila ng kauras, nalata ang ilang mga baba. Duda sa mga tao, gibarang sila. Ha? Gibarang? Mao nilang sulti. Mao ba? Oh. Hala? Hala! Oh. Ikaw gituyo, kuya. Jotay, kahilom lang palihog, ha? Kaya di ta magdungog, Jotay lang! Jotay. Nakasulti naman mo sa inyong problema, no? Paminawan na ninyo, kuya, ha? Gusto mo ka mo makadungog niya? Okay. Okay, sige, kuya. Sulti na, kuya. Sulti na. Kining, sa tinuod lang bitaw, no? Ako ba? Naglibog na gid ko. Unsay isulti ninyo? Blanco gid ang akong hunahuna. Gusto ko mutabang pero kanang klase sa problema, matay naglibog ko. Unsaon to mos pagtabang? Aysa mo react dayon. Aysa mo. Patiwas sa una ninyo, kuya. Daghang pa na siya isulti. Kanang mga nahiwi nga naong, mga nalata nga baba, ipadto dayon na ninyo sa doktor aron nga matagaan na nagtambal dito o ma-x-rayhan na. Kay kung ako lang, unsa di man hinuon ni sila maminaw noon. At Paragon, kalma lang lagi mo. Paminaw sa mugtiwas ni kuya, kalma. Bisan mo ingon pa mo nga di na maayo sa doktor, mao lagi na. Labi na kung ubanan an ninyo og kinasing-kasing nga pag-ampo. Onya, adto sa mugpari, kayang dili mada sa doktor, mada bayas pare. Kumpisal mo. Kay bunga man na sa inyong sakit karon. Pangayo mo pasaylo sa Ginoo. O pangayo sa mugpasaylo ni Paing. Kung galing manggani, siya mo'y inyong nga gituhuan nga nakaingon ni ana. Kay siya man kay inyong gilibak. Kung gusto mo maayo, San man sunda ang gisulti ni kuya. Ayaw niyo siya pugsa nga mutambal, kay di na niya magkaya siyang powers. Pasensya na gid mo ha. Kay digi ko katambal ninyo taon. Di naman na madaog mga dahon-dahon lang god. Di na madag tsa lang tsa, ha? Or haplas lang. Sa mutumog sa dili sa kong gisulti, bahala mo. Tuwa na ang mga tao Paing. Wa day tambali ni imo ma. Ay waoy. Nagbagulbol man gani tong uban. Maayo. Kay kung nag-apil-apil pa siya, ako sa tiyong i-apil. Ang mga bagagnaw nga mga nanglibak nimo no. Kano ko man sila muanhi para magpatambal nimo? Nga ikaw ra man gid unta may makaayo nila. Huwat ta lang ma. Huwat lang ta. Sara man na sila ba? Muanhi ramang yun na sila. Para magpatambal nako. Kay bisan kun muadto pa sila sa doktor, mahurot na lang ilang kwarta, pero di yun na sila maayo. Ay, salamat. Nakapabadlis yung taong kurong tuiga. Kaya pag naging tuig, waadjog ko kapabadlis. Nagpabadlis na di ay mo? Oy, hi, Bea! Mao din makajapitis ang smile. Boy, di ba ka mudagkot? Di ba mudagkot ka? Ha? Di ba? Di ako'y 20 oh. Dagkot ito ka. Ha? Dagkot eh. Mudagkot ka? Kita? Di rin ako. Ay, kuyog tabo boy. Mudakot man sad ko. Sige. Tara.
Yara ka imo ka. Dara kuya. Asula. Daghan ba yung ang nagpabadlis ron mo? O bitaw? Uy, tepa, nakakita di ko ni ng tansyang kuya. Katubang usas mga kauban ni ng Kordapya ba? Mo ba? Oh, nakakita bitaw ko niya. Ni patuo tinga siya nimo kuya. May lang unta. Ngano di ay? Kayo sa di ay? Oh, ma. Balik mo lagi ka. May nakalimtan ka? Wa man. O nga nang nibalik mo ka? Ugma na lang kumulakaw oy. Oh, abi na kong dinalian ang imulakaw. Ugma na lang gyud. Tanan ako gikasugat may mga badlis sa agtang. Badlis man dito odron no. Oh, nga naman day. Nakonsensya man ko. Magpabadlis sa baya gyud unta ko. Ganun day magpabadlis ka ba? Oy, dili ko oy. Mukalit pa lang unya kog aso niya mahimong abo. Ha? Dili na lang ko. Oh, ngano ni katawa man ka paeng? Malingaw magod mo ma, oy. Unsa mo kalit kag aso nya mahimong abo? Oh, Unsa ka panuway? ay basta oy, basta. Nakonsensya gyud ka ning atong negosyo ma. Ayaw na lang kog pangutan aana paeng. Unsa man ka? Uy. Wa man ta mamaligyag drugas? Bisan na. Bahala ka may. Oh. Makonsensya man gyud ko bisag unsaon oy. May pagkabuutan pag gyud ay kuno. Ay, maayaw! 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 Ayaw! Oy. Kordapya? Kudapya ni. Nas, paing sabel. Oy, nilakaw ra ba? Aw, sige. Ang palihog lang unya kong ingon niya, nga, mangayo kong pasaylo niya. Ha? Pero, kung makahigayon ka, mubalik yung kong para mangayo pasaylo niya personal. Nakasabay ako niya kay nang liba ko. Ako nasadnang gikumpisas pare sa bal. Akong gituman ba ang tambag ni imok nako? Ay, ambot ka ha, ang akong mga kauban og nituman ba? Unsa? Lagi paing. Maayo na gid si Kordapya. Mura lang gyud og wa maunsa. Ug mausad to iyang giingon. Mangayo siya og pasaylo nimo. O gikumpisal na sad kuno niya sa pare ang iyang nahimungsa diha nimo. Mao ba? Unya ma. Nganong nihisgot magag imok ganiha? Ay, niingon man siya nga mao kuno to'y tambag ni imok nila og iyang gisunod. Nag-apil-apil gyud ng animal. Abi na kugwa. Pero paing, ang akong nabiliban ba? Mm. Kay naayo na gyud siya. Nalata ba gitong iyang baba, di ba? Hala, ang kumpisal ang nakaayo. Mao kanay akong gibuhat paeng. Sawa pa ko muadto sa doktor, nangumpisal una ko. Og maong karon ni ako. Mangayo og pasaylo nimo kay sayo pag itong among gibuhat nga nang libak mi nimo. Dili magyud to maayo. Sa ato pa di ay. Nagtuo mo nga gibarang ta mo maong nahitabo to ninyo? Aw, ako. Sa sinubdan, mao na yung kong pagtuo. Pero, human may nangumpisal sa pare. Among nakita nga bunga lang yun to sa among kanang kuan ba? Sa Among sa lagi na to. Sa ano? Nya, ako. Ako mismo. Nisaad yung ko sa akong kaugalingon nga di na ko maglibak. Ha? O lagi. Mao nga, paing. Paing. Pasaylo ako, paing ha. Animal nga imok! Animal nga imok! Upat kyud ka tao ma, nga ayo lang nga, wa magapatambal ako! O ganong naayo man sila, ha? Nga, ako ra maginuntay makaayo nila! Aw, karon. Imo nang nakita nga dili kay ikaw ra di ay ang makaayo nila. Oh,
Oh. Ngano ka? Si Imok ma. Ngano man? Patilawon ako ng tawhana sa kong barang. Well, here we are again. Oh. I guess it must Ano man? be. Anong wa may nahitabuan ng Imok? Nagkantak-kantam hiluon ng kanahan. We'll be back to see. Hindi man. Babay, tanawa sa gud ni. Ang akong kuan stepping dawa oh. Stepping. Kamo isa ka lang. Klaro mo ko na ako, Bi. Stepping. Oh. Well, here we are again. Nisayo pang kanahan. So it must be. Agoy. Oh, Paeng! Ah, Paeng, naunsa ka? Ha? Ngano ka? Ako na Ilma. Agoy, kasakit. Bato ba din akong gisikaran? Abi ko magkarton ra. Ma! Ako ito katawa, Ilma? Ma, ako katawa, eh! Ang mga animal. Ikatawa sa ko! Ilma! Hoy! Paeng! Paeng! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!